The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Welcome na usab sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kaninyo mga subscribers sa ministry, welcome. Kaninyo mga followers, viewers, and our fellow believers who happen to browse on our ministry right now. It's not an accident. God intended you to listen. So kaninyong mga magtutuo, agi pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag, gamita karon ang 1 Juan 1:9, ang rebound technique, aron kita mapunan usab sa balaang Espiritu Santo. Alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone, Acts 16:31. Okay. Without much ado, magasugod ayon kita sa pagpadayon sa atong gibiyaan kagahapon. Aniya nagtakaron sa ikawalo nga God's kanang problem-solving devices, okay? Kaya pamanta sa atong main topic yun nga, God's 10 problem-solving devices. Ug niya nakita sa ikawalo. Problem-solving device number 8, which is impersonal love for all mankind. Okay, palihog, abri mong Biblia di sa Juan 13:34 ngatos 35. Kini nagkanayon sa in English. Akong basahon sa in English. A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another. By this, all men will know that you are my disciples, if you have love for one another. Now, kining maong mando ni sa Diyos, ha? Love one another even as I have loved you. Kini gitawag usab og royal law. Harianon nga balaod. Now, kung bahin na gani sa mga katawhan nga dili magtotoo, the unbelieving world, okay, as a whole, ang paggamit nining maong Diyos nun nga tinubdan, mao'y magpabahin ka nato as Christians. That sets us apart as Christians. Now, si Ginoong Hesukristo, mi padayag nining maong bag-o nga kanang mando atol sa iyang panghinapos na gyud nga Bible class. Final Bible class uban sa iyang mga disipulo following what is known nga gitawag og the Last Supper. Okay? Katapusan nga panihapon. Now, sa diha nga imog yung murag na mastering yun nimo ning maong problem-solving device, ang imong tagad sa ubang tao, sayo na kanimo. O maybe even fun. Dili kay na kay feeling of anxiety, wala. Now, ang impersonal love, mao'y mag-resolve all sorts of problems in your life. Alang sa uban, ang interaction with others often becomes people testing. May mo kini nga people testing ug nagahatag kanila the most potential to stress.
ma-stress out sila. While ang atong stress sagad nagigikan sa atong self-induced misery. Now, humans can cause anxiety, di ba? That is, kung mo-react kanila uban sa human viewpoint nato rather than respond with impersonal love. You see? Nauna ragod tong mga labing badungon ng mga tao nga imong nahibawan. Tawgon lang nato ni mga tawhana og WOJs. Ano sa man yung WOJs? Weird, obnoxious jerks. Now, ang Diyos nagsulti ka nato nga ato usab nga higugmaon kining WOJs, weird, obnoxious jerks. Ato higugmaon kini sa atong kinabuhi. Apan, hindi man na sayon. It is hard. Kaya nanginahanglan kini sa imong paggamit og impersonal love, dili personal love. Musto? Imo silang higugmaon base sa imong personal love for God. Og ang imong pagtuman sa iyang mando. O based on obedience to Him. Dili based on the merit ni anang maong WOJs. Kaya ang mga tao, God, di man hingpit. People are imperfect. And they don't meet our expectations. Kitang tanan na may kinaiyang magasasala. And all of us, makasala. Gusto? Now, ang gugma, wa man ni i-disenyo to work only kung naata sa good terms with someone. Dili. We are to express impersonal love moment by moment, matagutlo, even to the worst of humanity. Ug ang gibasihan nato nini, we based on who we are, not who they are. Kasabot ka? So ako ngayon na dili kini sayon mo uyon ko nini, di gyud sayon. It takes lots of practice. Now, ang prinsipyo magpabilin. The more Bible doctrine you learn, sa magkadaghan ng kamatuoran nga imong nakatunan, musamot ang imong gugma personally, gugma ngadto sa Dios. And the more you personally love God, the more you can problem solve. See? Musamot ang imong kahanas na sa pagsulbad sa mga suliran. Ginamit ang impersonal love. Kaya gimanduan man ka to love your neighbor as yourself. Mateo 22:39. Now, mo tuya ka o gining inon ta mga isyo kung musuhay ka sa paghigugmas mga tao, ginamit ang imong personal love. Kaya imposible man nga imo silang higugmaon personally. No. It's impossible to personally love one or love everyone. Kaya ang mga tao will let you down. Ayaw ginakalimti. Bisan gani katong mga labiya suod na nimo are often mauni sila who would hurt you the most or hurt the most. You see? Mauni mga tawana. Now, there are people na dili ka mo ang tingali nila tungod kay dili maayo ang ilang mga personality or have failed you in some way. Tingali, may invest ka sa lapi o ilang gikawat. Maybe you invested time o ilang giabusar kining panahon. Now, wa ka mo ngay nila intensely for whatever reason. Then, your impulse, unsa may ang imong impulse, to get angry, suko kanila, to retaliate, or to have self-pity, nanana, ning crop up ng mga sala. You see? Ang Diyos na kanayon,
higugmaa gyud ang mga weird, obnoxious jerks ug kadtong dunay obnoxious personality disorders na mando ni sa Dios. Ang higugmaon nato ni sila mga tawana. Kaya imo kung pagkasuko o pag-react with some other mental or verbal sin, it's a wrong thing to do. Di man na maayo. Now, niya nang higayon na ikaw nahigawas sa imong pakikabitay sa Dios. O mahagbong na ka na og chain sinning, magkatay-katay na. Now, kining maong mga emotional sins, maura ba ni makapa okupado ni mo si mong kaugalingon? Yes. So, beware. Don't do this. Kay ang hustog yung imong buhaton is to switch gikas personal love ngadto sa impersonal love. Kita nimo? You can love anyone because of this dynamic principle. Dynamic principle kay impersonal love gibasihan niini ikaw o ang imong pagkamasaligan, integrity nga gikan kini sa imong personal love for God. Now, mga tanong ko nimo, did Jesus Christ die for the person you don't like? Of course. Did He die for you? Yes. So, unsa may nakadeferensya nimo? Yan ang tawana. He or she did something you don't like. So what? Higugma lang yun na sila. You don't have to spend time with them. But you must love them sa ginamit ang unsang kind of love. Impersonal love. Ang Diyos may gamit sa mao gihapon. God did the same with you. Diya sa John 3:16, the Bible says that God loved the world. The world was full of sin. Puno kini sa mga sala. Di man nimo mahigugma ang sala, di ba? So how did He do this great thing? Yun sa Diyos. Gihigugma ta niya base sa kung kinsa siya, dili kung kinsa kita. Sabot? Mao ni ang modelo nga atong angay sundon. Diyos gud siya. Kita mga sasala. Apan, gihigugma gihapon ta niya. So makagamit ka sa mao gihapong sort of impersonal love, unsaon nimo pag-deal ang ubang mga tao nga dili loving towards you. Now, niya na sa daing prinsipyo. Personal love for God and impersonal love for others can solve all your people problems. Use them. Tinuod. Labing tinuod ka na. Ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios, ang imong impersonal love ngadto sa ubang tao, kini makasulbad sa tanan nga people problem nga imong giatubang. Gamita ka na sila. Now, sa laing bahin, ang duha ka nag-unang mga bertud sa imong kinabuhi, mao ang personal love for God. Kay kining personal love for God, mao man ni ang motivational virtue. Gusto? Imo bang nahinungduman? Motivational virtue kini, personal love for God. Apan ang functional virtue, mao na ang impersonal love for all mankind. Naon sa magsulti di sa 1 Juan 4:19, nakanayon kini, we love God. Nakana mo yung motivational virtue. Because He first loved us, mao na ang functional virtue. Naka sunod ka ba? O ka ba muwas passing? So mao gani. Ang Diyos requires us sa paggamit ni ining internal system of vertical and horizontal virtue. Agi na to padayon sa pagkinabuhi, ubos ang plano.
Ang impersonal love nga gibasihan kung kinsa ikaw, not who they are, kini puts the emphasis sa bertud sa kanang subject nga ikaw. Ikaw man ang subject. Dili ang object na sila. It is your virtue, not theirs. Ang impersonal love, expression kini, pagpadayag kini sa imong bertud. Based on the Bible doctrine nga na diha na pundo sa imong kalag. Kini nagapadayag usab sa imong pagkamapaubsanon, dili ang imong self-absorption. Now, adto gud tas Pilipos 1:9. This I pray, that your love may abound still more and more in real knowledge and all discernment. Now, this is tremendous importance nga gibutang des sa personal love throughout God's Word. Okay? So, kinahanglan sabto nato ni Ephesians 4:32 sab nagkanayon, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. Now, diya sa Ephesians 5:25, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, kinahanglan imong higugmaw ng imong pares sa kinabuhi, imong mga asawa, imong bana. But sometimes, ang imong pares, dili nababol na ipanahon nga di. Now, this is especially hard kung siya, he or she, greets. This is a play on two words, nga naay pagka kanang mapanimasron, naay kanang pagpanglibak, or does something you don't like. Now, sa imong paghigugma sa usa ka tawo, be it a parent or a friend or even a spouse, ayaw kalimot. Dili sila perfect, just as you. Okay? They will disappoint you. Maybe, dili sila makigistorya, kukabildo nimo, or maybe they spend money you don't think you have. Then, you get all torqued up and lash out. Dili man na mahigugma. It's not loving. That's reacting. Excuse me. Now, ang imong paghigugma someone nga imong giminyuan or react or kanang related to, requires using a person. Ako malikon. Kinawa tas passing. Loving someone that you are married or related to requires using a personal love. Yes. Tinuod yun. Kinahanglan mo gamit tayo sa impersonal love. At usahay ang ilang mga desisyon, it would make it difficult. Upon, you must still love them. See? Now, simply and quickly, switch na yun sa mga virtud. Go from personal love based on what you know of them to the virtue of impersonal love based on who you are. So, kinahanglan nga imong magutunan ang imong paghuna-huna, ang pagbuhat niini sa imong kanang deal with the people test of family, especially during holidays. Now, ang imong paggamit sa personal love for God, express Galatians 5:22-23. The fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Prinsipyo na po, you cannot change others. Dili nimo mausab ang uban. Mausab lamang nimo ang imong kaugalingon. Now,
You must learn to think of others in terms of impersonal love. Nakana, unconditional. This is the way. Nga angay natong on daily toward all mankind, everyone in the human race. Kung mo gamit na kag-rebound o pagsugid sa sala o ang pagpuno sa Espiritu Santo kanimo, you will have the correct mindset sa tuman ni ining maong based on your personal love for God. Now, ang Biblia nagamando ka nato nga magbaton tag personal love for God o impersonal love for all mankind. Mando man. John or 1 John 4:20-21, if someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. For the one who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. And this commandment we have from him, that the one who loves God should love his brother also. Now, ang libro ni Philemon, nag-appeal kini sa account of kini Onesimus. Kini Onesimus, he was a runaway slave. Nagatubang siya og death penalty tungod sa iyang nakawat. Okay? So si Apostol Pablo, misuwat ngadto ni Philemon, consider him no longer a slave but a beloved brother, especially to me, but much more to you, both in the flesh and in the Lord. If you count me a partner, receive him as you would receive me. Okay? Nanas Philemon 1:16-17. Now, kini si Onesimus had become a believer. Okay? Therefore, si Pablo kanang hangyo ni Philemon to recognize this and treat him as a fellow Christian. Si Pablo may dasig ni Philemon sa paggamit sa impersonal love with Onesimus. Now, mao gyud ni ang buot sa Dios nganha kanimo. This is exactly what God did with you. Recall this verse. Hinumdumi kini. God so loved the world that He gave His uniquely born Son. Na nasa Juan 3:16. Now, gunahuna ka ba nga ikaw, you are such a wonderful person nga higuwa o higuwa sa Dios pag-ayo nga gisakripisyo niya ang iyang bugtong anak based on who you are? Our Lord did not save you because you are a wonderful person. No. Ang tinuod, you are a jerk. Badlungon ka. I am a jerk. Parihata, tanan. The human race is made up of jerks. Ibaw ba kung say jerks? Mga badlungon, mga kanang angay sa likway, mga badlungon lagi. Now, if it was not for God's wonderful grace, we would all be greasy spots by now. Now, so let's get this straight. You are not allowed to hold a grudge. Dili ka, uwa ka tuguti, magtinir ka o sa kanang pagdumot. No. You are not allowed to hate anybody. You are not allowed to be prejudiced or to be bitter. Diyan sa Leviticus 19:18, you shall not take vengeance, nor bear any grudge against the sons of your people, but you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord. Now, lain na pong prinsipyo kung ihatag nimo. Ang plano sa Diyos, alang kanimo. Unsay plano sa Diyos alang kanimo? Nga imong higugmaon ang ubang tao. Now, you may have to love them from across the street or around the corner. Apan
makahigugma ka nila uban sa impersonal love. Kini nagkahulugan nga ikaw magbaton og relax mental attitude ngadto kanila. Ayaw dauta sila, ayaw hukmi, ayaw libaka, o ayaw panghinaway nila in public or in private. Kaya kini mga sala. Whether you think them or say them, sala. When you commit them, you quench and grieve the Holy Spirit. Imong gipalong, o gisakit ang Espiritu Santo. O ikaw na higawa sa pagkikumbitay sa Diyos. Busa, rebound dayon. Sugi dayon ka ng mga sala. Whenever you find yourself in yan ang estado nimo. And if they are in need, ka, aron sa pagtabang kanila. That is what we are supposed to do. Diyan sa Lucas 6:27, but I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you. Now, ang solace sa inyong tao, we all look for mao ang problem-solving devices. Di ba? Ang impersonal love for all mankind, paagi kini by which you can have contentment and tranquility. Besa pagilibutan ka pa sa mga itawag na to weird, obnoxious jerks. Sunda lamang ang plano sa Diyos. Ug ayaw kalimot what God did and does for you. Ana siya impersonal love. Gisangkapan kaniya sa kaluwasan. He provided your salvation. Now, you have His enveloping personal love. Na, gilimin o gilibutan ka sa iyang personal love. Without impersonal love, you're never going to have any happiness in life. Di yun. Kundi ka mo gamit nining maong problem-solving device kay impersonal love, di yun ka makaangkon bisa kung saan kalipay sa kinabuhi. Dili. Psalm 23:5-6, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You have anointed my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and loving kindness will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ugma atong isgutan na po lang siyab na nga God's problem-solving device. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos salamat. Niining grasya. Niining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa nadugang nga mga doktrina nga niya napundo sa among kalag, sa among kardiya. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magkabanayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.